Kini ang panan-awon ni Santa Maria di Pace may tungod makaigsuunan sa mga kasakit sa purgatorio. Si Father Chad Ripperger namulong nga ang tao dinhi sa kalibutan ang atong gakadawat nga mga kasakit gamay ra ikumpara sa dapat natong madawat. Kini tungod kay ania kita sa era of divine mercy o panahon sa Dios nung kaluoy. Apan kung mamatay ang usa ka Dios nun buutan relihiyoso nga tao nga dili pa perpekto ang iyang paghigugma sa Dios, moagi siya og purification didto sa gitawag nato nga purgatorio. Ug sumala pa sa Matthew 5:26, dili makagawas ang tawo niini hangtod kabayran niya ang pinakagamay nga sala nga iyang nahimo. Ang tao nga bugat kay sala nagsalikway sa Dios sa kinatibuk-an pinaagi sa mga mortal nga mga sala, hayan paingon siya sa impyerno. Apan ang kadaghanan sa mga tao dili pod ingon ana kadautan o dili pod ingon ana kabuutan. Mao na nga iagi sila sa purgatorio ug human sila makaagi niini makasulod ra usab sila sa gingharian sa langit. O kini makaigsuunan atong tan-awon ang mga panan-awon ni Santa Maria di Pace may tungod sa purgatorio para nga maningkamot kita sa pagpuyo nga balaan nga kung mahimo dili gyud kita moagi sa purgatorio. Usa ka gabi niadtong tuig 1607 dito sa tanaman sa kumbento nga gitawag og Santa Maria sa mga Anghel sa Firenze, Italy, nahitabo ang maong panan-awon. Si Santa or Sister Maria Magdalena di Pace uban sa mga madre, kuyog niya mga madre nini, nikilit lamang og kahagba o katumba o anaa siya sa ekstasiya. Buti pasabot nga iyang kagulingon na ay mga panan-awon ngayang nakit-an makaigsuunan. Nakakita siya og panan-awon sa usa ka bilangguan. Ug kining maong bilangguan ang gitawag nga purgatorio. Usa ka tingog ang nag-agni kaniya sa pagsudong niini. Og nisugot si Maria di Pace nining maong imbitasyon nga tan-awon niya kung unsa ang buot sa anghel nga ipatan-aw kaniya. Nisulod sila sa lawom kaayo nga agianan, paubos og nakita niya ang hustisya sa Dios. Hustisya sa Dios. Kini tungod kay kung kita niya karon sa panahon or era of divine mercy, ang purgatorio is an era of divine justice. Kung unsay dapat nimo dawaton, mao gyud ang angayan o mausab ang imong dapat madawat nga mga kasakit isip paglimpyo o purifikasyon sa imong mga kasalanan o kahugawan. Ang mga kalag sa mga relihiyoso, mga buutan, Diyos nun, may nampuon, mga debutong mga tao, nag-antos pag-ayo. Dili lang basta-basta nga pag-antos, kundi hilabihan nga pag-antos nining dapita nga gitawag og purgatorio. Adunay haggap nga pag-antos diha sa kalayo og yelo or ice o giubanan sa ilang mga anghel nga magbalantay. Ang mga kalag sa mga bata ingon man niadtong mga ignorante. Ang mga bata dinhi posible katunang naa sa age of reason or kabalo ng mga tarungan o makahimo na og sala. Niadtong mga ignorante buot pasabot nga gibaliwala nila ang pagtulunan ang mga pulong sa Ginoo. Og dili gahon-ahuna pag-ayo sa mga insaktong mga pangatarungan sa kamatuoran. Kadtong mga tawo nga dili sila mamalandong unsay insakto, unsay dapat, unsay angayan buhaton, kung dili pasagad lang. Nag-antos sila pag-ayo sa kalayo ug unya doon na pagyoy ice. Katunga kalayo, katunga usab
ice makigsunan or yelo. Sunod ang mga kalag sa mga hipokrito. Kini sila ang gapaas-if nga mga buutan, gapaas-if nga mga Diyosnon, gapaas-if nga mga mainampuon. Matod pa dinhi, ginilagbasan sa mga hait nga mga bangkaw o mga dagom samtang gisamad-samaran o gikunis-kunis pag-ayo. Ang kalag sa mga walay paghigugma o walay pasensya o dili masinugtanon, kini mas dili masinugtanon sa simbahan. Puno kayo sa mga samad o gabundakan o gadugmukon sa dagko kayong mga bato. Anakin ni salawong kayo nga gahong o hilabihan ang kasakit. Adunay gibilanggo duol sa usa ka ganghaan nga daw impyerno. Mura nag-impyerno ang kainit. Ang mga kalag sa mga bakakon. Ang bakakon ani makigsunan labi na tong mamakak sa pagwitness og bakak diya sa korte batok sa iyang isig katao. Daghan kay tabo sab nini. Diin ilang mga baba gapunon sa mga likod nga gakalayo o tinunaw nga tingga. Imagine ang ilang mga baba gapunoon, gabubuan o gakalayo nga puthaw nga gitunaw nga tingga. Samtang ang ilang mga lawas gitunlob sa gayilo or gaais nga tubig. Mas nagdilaab sa ilabihan nga kalayo ang mga mahuyang o walay klaro uban sa mga nangamatay sa pagka-ignorante. Kanang mga tao nga way klaro, no, or papaling-paling siguro kana ang nakita ni Saint Maria de Pache. Masimba nga dili kayo seryoso. Ang kalag sa mga hakog gatunawon sa hudno sa kalayo. Kadto mga tawo nga dili manggihatagon diha sa simbahan, diha sa ilang isig katawo, dili manggihatagon sa ilang panahon, dili manggihatagon sa ilang mga bahandi nga naginubra. Matud pa, gatunawon sila diya sa hudno nga kalayo. Kini ang ilang kasakit. Ang kalag sa mga wala nagputli sa kaugalingon, laway o hunahuna, kanang sigunahuna og dautan, mga laway, gibilanggo sa usa ka gahong diin luod og hugaw kayo, diin ikasuka nila ang kabaho ug kahugaw niini ug puno kayo sa mga peste ug makalilisang nga sakit, dungan ang hilabihan nga kapait sa pag-antos. Gipaantos pag-ayo diha sa kangit-ngit ang mga kalag sa mga ambisyoso nga tao. Ingon man ang mga tao nga nagtinguha sa pagpasikat o pagkatalahuron pag-ayo sa uban. Gipaantos usab pag-ayo sa lanaw. Gipaantos usab pag-ayo sa lanaw sa likido nga kalayo o tinunaw nga tingga. Ang mga arogante o ingrato nga mga kalag ngadto sa Dios, kanang mga mapahitas-on kayo, mga arogante nga mga tao. Ug sa katapusan nakita niya ang mga kalag sa Jutera o sala ug nag-antos usab sa ginagmay nga paagi. Ang makalilisang nga panan-awon miabot og 2 ka oras ug si Santa Maria Magdalena de Pache na malandong pag-ayo niini. Nasabtan niya nga gusto ipadayag sa Dios ang walay katapusan nga kabalaan niini aron likayan pag-ayo ang bisan unsa bisan usa kagamay nga sala. Nasabtan niya
nga gusto ipadayag sa Dios ang walay katapusan nga kabalaan niini aron likayan pag-ayo ang bisan usa ka gamay nga sala. Kini nga kasakit makigsuonan mao ni ang agian sa usa ka buotan nga tawo apan wala pa nahingpit diha sa gugma ug linisan siya sa bilangguan nga gitawag purgatorio.